Nang hinaot ang dakbayan sa Talisay nga mapiskan sila sa mga bakuna nga nangabot karon sa Department of Health. Samtang kaso sa COVID-19 sa syudad, padayong mius-us. Ang report ni Femery Dumabok. Duha na kaadlaw nga wa makapamakuna alang sa first dose ang dakbayan sa Talisay. Hinunag padayon sa pagpamakuna sa Lagtang Vaccination Center alang na sa second dose. Nang hinaot karon ang Talisay City Health Office nga mabahinan ang dakbayan sa niabot nga mga bakuna. Ilabi na nga dulaan sa 13,000 na ka mga Talisay nun ang nagpalista aron magpabakuna. Dulaan sa 5,000 ang natala nga nakapabakuna na. Sagad kanila mga senior citizen. Right now, ma'am, ang atong vaccination is second dose. Yes, ma'am. Pas-pas pa tayo. Wa pa man tayo wait pa mi sa notice nga naanay para first dose. Pero everything is ready na. Nagtigom ganihang buntag ang mga naglangkob sa Emergency Operations Center uban ang kapulisan. Samtang nagpadayon nga nius-us ang kaso sa mga nataptan sa COVID-19 sa dakbayan. Sa ulahing talaan sa Talisay City Health, adunay 35 ang aktibong kaso sa syudad. Matod ni Alvin Santillana nga kapin sa napo na lang anaa sa ilang isolation center sa Lagtang. Samtang 30 na lang usab ka naka-isolate nga mga persons under monitoring. Around 30 kay naman ko datong mga PDL dito, persons deprived of liberty, before na sila ibuhian, muagi na sila quarantine for 14 days. Oba ni John Sulon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.